Sa unang pagbasa, gibasa ang basahon nga sinulat sa mga propeta, labi na gyud ni Moises, mga balaod sa Ginoo. Unya, gipangutana dayon sila sa pari nga nagbasa, inyo baning tumanon? Nya niingon dayon ang tanang mga tao nga mitambong, amen, amen, amo nang tumanon. Diri sa atong ebanghelyo, si Jesus nibasa sa siya gyapon sa sinulat sa mga propeta nga pulong sa Ginoo, nya iya dayong gideklarar kining bahina sa kasulatan natuman sumala sa inyong nadungog nga gibasa. Ang sa may meaning ani mga igsoon, kanang inikadungog day nato sa pulong sa Ginoo, ayaw na pagduha-duha, ayaw na pag-analyze, tuman dayon. Hilingay mong tupad. Na mutuman ka? Hina ko na mutuman. Wa na mutuma, wa na musanong. Kinsa ninyo din parehaban ni Isdras, ningutanas mga tao, kinsa ninyo din karon nga ni Simba, nga musaad, nga mutuman gyud sa pulong sa Ginoo, sumala sa inyong madungog. Tasang kamot. Siguro mo? Kamu bang wa mo isa? Siguro mo? Siguro mo sa inyong desisyon? Sa to pa, kay kamo waman mo isa, musupak mo sa pulong sa Ginoo. Siguro mo, ana? Tagaan ta mo second chance. Kinsa ninyo karon musaad nga inikabati ninyo sa pulong sa Ginoo, bisag asa pa na ninyo mabati, inyo gyung tumanon, di na mo angan-angan, taas ang kamot. Ang di mo pataas, iya-siyawa, automatic. Sige, bitaw. Sige, hawa na ko isa ninyong wa mo pataas, ha. Magkagubot ang inyong kinabuhi. Daghang mga sakit o kasakit na musod sa inyong kinabuhi. Tanawa ra gud to dito sa LA. Unsa may gisulti sa ilang host, Golden Globe Awards, this is a godless nation. Tanawa karon, kasakit. Tanawa mga tao nga wa mo tuog Ginoo, gubat, kasakit. Tanawa ang atong nasod nga kunuhay Catholic country, pero nga to mga politicians, kasagaran, mga hakog kaistanan, sigig away. Tanawa kung sa initabo ro sa atong nason, baha, crisis, unemployment, problema. Tanawa inyong pamilya nga wa na magrosaryo, din mo basag Biblia, magsigi na lagyaw-yaw, sigig pangwarta, gubot. Third chance. Naluoy ko ninyo. Tagaan ta mo third chance. Kaya naapay mga 1/3 na wapa mo isa. Sige. Last na lang gini, ha? Last chance. Appeal ng choir. Kinsa man ninyo ang musaad karon nga inigkabati ninyo sa pulong sa Ginoo, inyo gyung tumanon. Tasa kamot. Last na lang gini chance. Salamat. 98% na. Napag yung 2% nawa mo isa, inyo na ng problema, ha? Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang pulong sa Ginoo, espiritu o kinabuhi. Espiritu, pasabot, inspiration, power, happiness, na diha, o kinabuhi. Pasabot, kinabuhi nga dili matapos. Kanang mga tao nga way tuman-tuman sa pulong sa Ginoo, wa na sila'y espiritu, wa na'y kalipay. Tanawa na mga tao wa magsunod sa Ginoo,
managduka ang naon. O kaha, managkusmod ang naon. Dali kay masuko. Dali magyaw-yaw. Mo na mga asawa, o di na mo mutuman sa pulong sa Ginoo, ang inyong makita sa inyong bana, yawa. Yawa. Bitaw. Kaya ang inyong matatabunan naman sa gahom sa yawa, dili naman sa gahom sa Espiritu Santo. Labi na ng pulong sa Ginoo nga ningon, pasaylo alag kapituan kapito. So ka na, di ka mo pasaylo, tapos murag naong nimo. Labi na ng sugo sa Ginoo nga nag-ingon nga, kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad. Sige, paningil yun. Basta kusmura sa inyong naong, sangko pa mo sa barangay, sangko pa mo gaway. Labi na ng pulong sa Ginoo nga nag-ingon, biyai ang tanan, og sunod ka nako, nya maatas gyud ka ng imong asawa, anak, balay, o uban pa, maatas yung kas imong kaugalingon. Hasta hadlo ka ni mo inigingon na nakay stage 2 cancer, na nakay stage 3 cancer. Basti lang, hadlo ka, gini mo, ginoo, itaw na. Hadlo kayo. Pero kanang nagtuman sa sogos Ginoo, nga biyai ang tanan, inigingon, stage 4 na kay. Ay, praise the Lord. Ano na yun? Ilingay mong tupad. Okay ra ni mo ma-kidney failure ka? Ina ba? Okay ni mo? Kidney failure ka? Ano? Mo na, samtang buhi pata, samtang mo ginhawa pata, napatay panabot, decision to do the will of God, the word of God. O kung sa may pinakasentro sa pulong sa Ginoo, matod pa sa atong ikaduhang pagbasa, mahimutang usa ka lawas ni Kristo. Pag-ingon ni Kristo nga kining pulongan na tuman diri nako, pasabot na establish na nakitang tanang katawhan, iya nang hiusahon diha sa usa ka lawas. Kay matod pa diri sa atong kanini ang Ebanghelyo, ningon man siya dinhi nga ang Espiritu sa Ginoo ania kanako, gidihugan ako aron pagsangyaw sa maayong balita ngadtos mga kabos, pagpadgipadala ako aron pagsangyaw sa kagawasan ngadtos mga binihag, o pagpahiuli sa pananaw sa mga buta, pagpagawas sa mga dinaog-daog, o pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. Unsaon ta niya pagluwas? Himuon ta niyang usa ka lawas. Daghag bahin pero usa ra ka lawas. Pasabot magtinabangay na, dili na mag-away, magkahiusa na. Mo bitaw dinis atong simbahan, gusto kita magkahiusa bisa na lang sa atong pagsimba, kanang atong liningkuran. Doon natay tulo ka basic rules dinhi. Number 1, number 2, number 3. Unsa may number 1? Musod gyud sa simbahan. Mo gina, musod sa simbahan. Dili mo ingon nga, adi ako'y bata, siyaw kay ni akong bata, ari lang misgawas. Dili. Ang rule number 1, sod gyud sa simbahan. Rule number 2, kung ang imong bata nagida or ikaw ba mismo nahimong kanang dili relax dinhi sa sulod, pasabot sige kag ubo, or ang imong bata siging tingog, siging syagit-syagit, siging hilak, siging dagan-dagan. Rule number 2, dadas gawas. Ngano man aron dili madisturbo ang niya sulod. Pre atong batang ni syagit karon, ihinay-hinay din tog das gawas. Rule number 2 na. Ana, unya rule number 3. Unsa man? Kung puno na dinhi sa sulod, adto naka-automatic sa gawas. Ayaw na sa pamugos dinhi sa sulod nga mo barog lang yung kadias kilid-kilid, basta lang ka masulod. Rule number 1 man, ingos pa, rule number 1, sudyo ko. Dili, nanakas rule number 3. Kay gamay raman atong simbahan, o puno na,
mo nang naatay mga tent dias gawas. Rule number 3 na. Pero inigabot ni mo din simbahan, dritso ka dito pa doong may tent, kaya may din hayahay, nga ganahan ta muli, uli din ta, ni dritso ka sa rule number 3. Nya kung nang imong bata, sige sa hilak, sige saba-saba, samo kay tanan, nya di gini mo dados gawas, ingon mang anhisulod, isulod. Ana. Awa na sa kamo gamit sa rule number 2. Oh, di ba? Gasigi lang kag rule number 1. So, 1, 2, 3. Ang sakit ito number 1, sud yung simbahan. Number 2, gawas kon kadisturbo na kadire. Number 3, kung puno na dito nakasgawas. Mana? So, kanang nagbarog-barog des gawas, tingali, puno na tingali dire sulod. Tanawon sa nas mga asyiret. Kaya ka nang magbarog-barog na magkinupo samtang magmisa, mura nang nagtanaw tari, nagtanaw og disco, nagtanaw og bingo, ana ba? Religious activity ni atong gibuhat para nis Ginoo ipahilo na kita. Ha? Mo na inana. So, muna yung mga rules na itong gituman. Ang mutuman, ana, malangit dayon. Muna, pasalamat kining atong slat-slat, kining baligyag slat, usa ni sa makapahiusan ato, na tibuok kalibutan, ang ato mga slatters, kamong nabalit og slats, online og territorial parishioners, nagkahiusa ta aron matuman ang usa ka luwasonon. Luwasonon atong project, praning kumbinto, natay SBF DAG. Parihaning atong activity sa Santo Niño, natay SNHJ. Ana, tibo kalibutan, matuman ning maong activity. Ang ato sang pagtukod og mga balay sa mga way balay nga klaro, nasa tay CTUMM. Nagpadayon patarog tukod. Na nasa tay na human nga 5 ka balay. Sige, ato ko nung suwayan og tanaw. 5 ka balay, ika-30 ang before. Ganahan mo anang balaya, mo na nakikhiusa ta nila after. Tanawa. Nya, ika-31 before. Ganahan mo puyo ana. Makikhiusa ta after. Murag subdivision. Number 32. Anak, ganahan mo puyo anak. Yan na kay mga anak. Lusod kayo na eh. So nakikhiusa ta nila after. Kana mapunan gina. Number 33. Kaupat. Samot na nang puyo mo anak, mamaog na sa mong balay. So, kanya after, ako, ni-graduate lang kong college, so ako kasuway anang klasihas balay. Ika-34. Samot na nang Sud ka na nakikhiusa ta nila after. Tanawa. Kana, mamanghura na sana. Sige, atong pakpakan ha. Kita ninyo, pagluwas. Bisa na lang karong tinguan, maluwas sila. Okay na kayo na. Sige, nindog na ta. Congratulations.